Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Karon sa dili pa ta magsugod sa atong pagpaminaw sa sermon, tuguti ko nga ipailaila kining usa ka karaang sugilanon sa usa ka berdeng baki. Kini mahitungod sa usa ka inahan ug sa kamasupakong anak niini. Niadtong sinaunang panahon adunay usa ka inahan, usa ni siya ka berdeng baki ug ang iyang anak. Kining iyang anak masupakon kaayo sa iyang inahan nga kanunay mobaliktad nga kung unsa ang gipanugon sa iyang inahan. Kung ang iyang inahan adunay sugo sa iya, dili gyud ni siya buhaton. Ug kung ang iyang inahan moingon sa iya nga dili angay buhaton, iya gyud ning buhaton. Kung kini moingon sa iya nga adto sa dulong silinganan or east, siya moadto sa dulong kanluranan or west. Ang berdeng baki nga inahan adunay mahugutong oras sa iyang anak. Ug sa katapusan niini, ang berdeng baki nga inahan nagpadulong sa iyang kamatayon ug kini nagispikar or nagtugon sa iyang kinatapusang kabubuton. Ug siya moingon sa iyang anak nga lalaki, ayaw paghimo sa akong lubnganan sa kilid kabukiran pero doon sa sapa. Kung ikaw maghimo sa lubnganan doon sa sapa dili sa kilid kabukiran, kini mahanaw lamang sa pag-abot sa habagatang panahon. Pero kini iyang anak kanunay mohimo kabaliktaran nga butang. Nagtuang iyang inahan nga mohimo usab nga kabaliktaran ang iyang anak ni atong higayuna. Mao nga siya iyang gitugutan ang iyang anak nga mohimo sa lubnganan doon sa sapa. Pero sa dihang pagkahuman sa kamatayon sa berdeng inahang baki, kini iyang anak naghinusol. Buot niyang tumanon ang kinalasang tugon sa iyang inahan ug ilubong ngadto kini duol sa sapa. Ug siya miingon, akong gisupak ang akong inahan sa tibuok na akong kinabuhi. Unsaon ako paglimpyo sa akong mga sala. Karon siya nabalaka sa lubnganan sa iyang inahan sa dihang moabot ang habagatang panahon. Ug siya ning bako ug ning hilak ug kusog. Lubnganan sa baki, lubnganan sa baki. Syempre kini usa lamang kasugilanon nga gimugna rasab sa usa ka tawo. Pero aduna kini buantugan o dako nga makatunan niining istorya. Ang mga tao daghang mga mensahe o pulunganon sa diyang sila buhi pa. Pero kitang tanan nagkonsiderar rasab sa pinaka-importante nga kinalasang tugon sa usa ka tawo. Bisan sa mga masupakon o mawaldason nga mga kabataan nga ning sulay sa pagtuman sa kinalasang tugon sila mga ginikanan. Ang ginikanan usabot mobiya og mga mensahe nga makaya gayud sa benepisyo sa ilang mga anak sa dihang ilang gihatag ang kinalasang tugon nila niini. Pero ang atong Dios Amahan o Ginoong Hesus naghigugma kanato. Gugma nga dili gyud makumpara sa atong mga ginikanan. Ug ang kinalasang pulong nga gitugon ni Hesus dala sa iyang kusog sa dihang siya gilansang sa krus ug sa dihang wala pa siya mamatay o napano sa tua, kini gitawag og ang pito ka katapusang pamahayag sa krus. Karong buntaga kita magsugod na sa pagpaminaw sa serbisyo karon mahitungod sa mensahe sa krus. Mao kini ang ika-16 nga sesyon sa mensahe sa krus. Ug kita magsugod sa ikatulo ka pulong sa ikapito nga kinalasang butang nga gisulti ni Hesus didto sa krus. Si Senior Pastor naghinaot nga imong kuptan ang matag katapusang pulong ni Hesus diha sa kinalawman sa inyong mga kasing-kasing pinaagi niini nga mensahe. Si Senior Pastor nagaampo sa ngalan sa Ginoo. Sa pagbuhat niini kita mga puyo sa gugmas ni Hesus diin siya naghatag sa iyang kinabuhi para sa tua. Mga minahal nga igsuon ko diha kang Kristo. Ang ikatulo sa pito ka kinalasang pulong ni Hesus makita sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26 hangtod sa 27 nagingon, sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa iyang tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, moingon siya sa iyang inahan, babayi, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan, sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na magpuyo sa iyang balay. Dinhi ang pulong ni Hesus nga babayi, siya ang imong anak. Ang anak wala nagpasabot kang Hesus. Apan ngadto kang Juan nga nagbarog tupad kang Maria. Iyang gisultian si Maria nga konsideradahon si Juan isip iyang kaugalingon nga anak. Dayon si Hesus mingon ngadto kang Juan, siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala na ni Juan si Maria ngadto siyang panimalay og giserbisyohan niya susama nga iya kining kaugalingon nga inahan. Ang angay lang gyud natong hinumduman, dinhi kay mao ang si Hesus wala niya gitawga si Maria nga inahan, apan babayi. Sa bersikulo 26 sa pasahe nato karon nagingon, sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan, wala kini napasabot nga gitawag ni Hesus si Birheng Maria nga iyang inahan. Kini nga bersikulo kay gisulat ni Juan gikan sa iyang kaugalingon nga punto o opinyon gumikan sa relasyon nila Maria ug Hesus. Dili gayud na makakita og bisag unsang panghitabo nga girecord nga gitawag ni Hesus si Maria nga iyang inahan didto sa Biblia. Pananglitan sa Juan kapitulo 2 sa dihang sa Hesus giusab niya ang tubig ngadto sa bino, siya miingon, babayi, unsa may labot nato ni ana? Wala pa maabot ang akong panahon.
Iyang gitawag si Maria nga babayi tungod kini kay si Birhen Maria dili gyud mahitabo nga mahimo siyang inahan ni Jesus. Si Jesus ang orihinal nga kinaiyahan sa Dios Amahan, din usa sa Dios Trinidad. Ang Dios nga mamubugna dili mahimo nga adunay hinahan. Sa Exodus kapitulo 3 bersikulo 14, ang Dios miingon, ako mao ako. Wala gyud nagpakatao o nagbuhat sa Dios. Ang Dios na porma pinaagi siyang kagalingon sa wala pa ang eternidad, sa kinatibuk-ang eternidad, ug lapas pagyud sa eternidad ug panghanturay. Busa si Jesus diin sa sinugdanan sa iyang kagalingon siya nagayud ang Dios. Dili gayud makahimo sa nga tawgon si Maria nga usa ka tawo nga hinimo ra isip inahan. Bisag sa proseso sa pagporma sa tao, dili gayud mahimo nga mahimong inahan si Birhen Maria ngadto kang Hesukristo. Sa dihang ang bata kay maporma, ang similya o sperm sa amahan o itlog sa inahan kay kinahanglan nga maghiusa. Ang enerhiya sa kinabuhi or life energy sa mga ginikanan kinaglangkob sa similya o itlog. Apan sa kaso ni Jesus, bisag tuod si Maria ang napakatawo ni Jesus, si Jesus wala maporma pinaagi sa itlog ni Maria. Gamit lang ni Jesus ang lawas ni Maria susama sa usa ka surrogate mother. Siya na porma pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Pananglitan, sa dihang ang usa ka bata nagdako sa usa ka incubator, mismo ang mao nga incubator dili gayud mahimo nga ginikanan sa kadtong bataa. Sa susama nga paagi si Maria dili gayud mahimong inahan ni Jesus, nga mao ang anak sa Dios. Ang gusto sa Dios nga ang iyang anak nga kay serbisyuhan og pagasimbahon ang Dios Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang balaang espiritu lang gayud. Busa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 hangtod sa 5 gingon, ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo bisan unsang Dios o pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abubuhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako laki pang ilang kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Dili gid daangay nga mubuhat og bisag unsa nga imahe og simbahon ni siya. Kinahanglan simbahon lamang gayud nato ang Dios. Sunod sa dihang mingon sa Jesus ngadto kang Birheng Maria babayi siya ang imong anak, usa kini ka pamaagi aron abi-abihon siya. Sa dihang si Maria naglantaw sa iyang pinalangga nga sa Jesus nga nagantos gyud pag-ayo, duna siya grabe kaayo nga sakit nga nabati diha siyang kasing-kasing, nga sama nga siya kay gidunggab og kutsilyo. Si Jesus tungod sa iyang pagkamaluluyon, nakahinumdum kang Maria og giabi-abi niya kini maski sa katapusang oras. Gitugutan niya siya nga modepende ngadto kang Juan isip iyang kaugalingon nga anak. Dayon sa pagsulti ngadto kang Juan, siya ang imong inahan, si Jesus mihangyo kang Juan nga serbisyuhan si Maria nga isip iyang kaugalingong niyang inahan. Human pag gipakatawo ni Maria si Jesus isip ko usa ka birhen, nanamkon ba siya og daghang mga anak, gikan kang Jose nga iyang bana. Apan wala gyud nagsulti si Jesus nga bisag kinsa sa mga anak ni Maria nga atimanan ninyo ang inyong inahan. Apan siya mihangyo gayud ngadto kang Juan nga niingon siya ang imong inahan. Sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 20 gingon, apan ang atong pulayanan atua sa langit ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Dinhi klaro gayud natong maamguhan nga ang tinuod nga pasabot sa lugar diin asa gayud ta parte. Sama sa gingon kita nga naluwas na kay nahimong mga manulupyo sa langit nun nga gingharian. Sa dihang atong gidawat ang Ginoo ang atong mga pangalan kay nahisulat na sa libro sa kinabuhi didto sa langit, nga susama nga girehistro nga ang bata nga gipanganak ngadto sa local government office. Ang amahan sa mga manulupyo sa langit di na mga pangalan kay nahisulat na sa libro sa kinabuhi kay ang Dios. Ang tinuod nga managigsuon sa mga manulupyo sa langit nung gingharian kay mao ang mga anak sa Dios nga nituo sa Ginoo. Dayon, maski tuod ang atong mga ginikanan nga napakataw sa tuwa nganong makasulti man ta og Dios Amahan. Kini tungod kay ang ginikanan sa kinabuhi kay gikan sa Dios. Ang atong mga ginikanan nga napakataw sa atong mga lawas apan sa original gyud, maski ang liso sa kinabuhi or seeds of life kay gihatag sa Dios. Kung kita mo lantaw balik sa kaliwatan sa atong mga amahan, ang amahan natong tanan kay si Adan. Ang kinabuhi ni Adan nga mao ang gigikanan sa tibuok katawhan kay gikan sa Dios. Ang Dios mismo ang nagbuhat sa lawas ni Adan nga miginhawa. Siya ngadto sa iyaha og ginhawa sa kinabuhi o breath of life. Busa, ang kinaayahan sa atong kinabuhi kay gikan sa Dios. Usasad maski kita maminyo og mga anak, kita dili ta makahimo og pagpanamkon kun dili ta tugutan sa Dios. Usasad ang Dios lamang gayud ang makakontrolar sa paghatag sa espiritu ug kalag sa bata nga mapakataw. Karon, ang siyensya kay nagbuhat og diin sa punto og human cloning kay nalalis na hinuon. Apan maski unsa pa nga teknolohiya ang mamugna, ang tao dili gihapon gayud mabuhat og espiritu og kalag sa tao ug dili gayud ni siya mahimo.
Maski kita makahimo ta siguro og clone nga murag sama nga sa porma sa mga tao o lawas niya, dili gyud dihatag sa Dios ang espiritu diha sa iyaha. Busa ang usa ka clone nga tawo kay walay kalahian sa mananap ug dili ta makatawag sa iyaha og tinuod nga tawo. Usad ang mga gidikanan dili gyud sila makakontrola sa kinatawo, karakter ug hitsura sa ilang mga anak. Ang Dios lamang gayud ang makahimo sa pagkontrola sa kinabuhi. Sa atong simbahan dunay daghang kaayog manag-asawa nga dili makahimo sa pagpanamkon apan nagkaanak sila pinaagi sa gahom sa Dios. Sulod sa 3, 5 o 7 ka tuig o mas kinapulo ka tuig sila kaminyoon sila dili makaanak. Sila migamit sa tanang klase sa pamaagi aron makaanak sila apan dili gyud sila malampuson gihapon. Apan sa dihang nadungog nila ang kabahin sa gahom sa Dios nga nagmanifesto pinaagi nako og nidawat sa pagampo kauban ang pagtuo sila nakaanak pinaagi sa gahom sa Dios. Labi na sa revival na atong tuig 1993. Gihikap sa Dios ang akong kasing-kasing aron ipoklamar ngadto sa mga nangapil kabahin sa panalangin sa pagpanamkon og anak ug nagampo ako kabahin niini. Busa kadaghanan sa mga managtiayon kay dungan nga nanganak sa parehas nga oras. Busa human sa 4 o 5 ka tuig katong mga bataa nga napakatawo pinaagi ni atong revival kauban sila sa nangapil sa kindergarten ka koneksyon sa atong simbahan. Tuguti ko ninyo nga muhatag og usa ka testimonya sa managtiayon nga napanalanginan og anak. Si Deacon Jesong Lee ug ang iyang asawa nga si Deaconess Hesuksul dili gid mag-anak sulod sa 7 ka tuig sa ilang kaminyoon sa wala pa sila mitambong sa atong simbahan. Dayon sila mitambong sa revival meeting sa atong simbahan ug naeksperyensyahan ang buhi nga Dios. Ang asawa naayo gikan sa pingot nga ilong nga diin anaa siya sulod sa 5 ka tuig ug ang bana kay naayo gikan sa nagbalik-balik nga duodenal ulcer or chronic duodenal ulcer. Sila nakaangkon og pagtuo pinaagi niining mga eksperyensya ug karon gusto nila nga makabaton og anak pinaagi sa gahom sa Dios. Sila miduol sa kuwa ug midawat sila sa akong ampo. Gitubag sa Dios ang ilang pag-ampo ug gihatagan sila og gwapa nga anak sulod sa ilang 7 ka tuig nga kaminyoon. Dayon dunay nahitabo silang anak sa dihang 11 pa siya ka buwan. Sa dihang ang iyang inahan wala siya nabantayan, iyang natulon ang cockboard, pushpin diin 2 ka sentimetros ang katason. Mihilak siya maayo gumikan sa talinis kaayo nga pi nga hingnaog paingon sa gianan nga nagkonekta sa iyang tutunlan paingon sa tiyan o esophagus. Nasayod ang inahan sa mao nga sitwasyon ug gidawat niya ang prayer for the sick nga girecord sa telephone automatic responsive service. Human gidawat ang ampo ni hunong sa paghilak ang bata ug nagsugod na siya sa pagduwa. Unya nagkatawa-tawa na siya. Sa dihang ang bata kay napagawa siyang hugaw, hinggawa sa sad ang pushpin. Hingpit gayud siya nga giprotektahan sa Dios samtang ang pin kay hingnaog sa iyang humok nga tinai. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Ang Dios kinsa nagahatag sa espiritu sa tao, ang Dios ra pod usab kinsa nagkontrola sa kinabuhi, kamatayon, kasultian ug katalagman. O kini ang Dios nga atong amahan. Pero sa mga kalibutanong tao, kinsa wala nagatuo sa Dios pero nagasunod sa kaibog sa kalibutanon, dili gyud nila tawgon og abahan ang atong Dios. Ang Biblia nagaingon nga kini mga tawhana ang ilang amahan mao ang yawa. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 giingon, si Satanas mo ang inyong amahan ug kung unsa ang iyang gusto mausab ang inyong gustong buhaton. Mamumunob siya sukad pa sa sinugdan. Wala siya pagkabana sa kamatuoran tungod kay wala gyud kamatuoran diha kaniya. Kung mamakak siya, nagsunod lang siya sa iyang kinaiya, kay babakakon man siya ug siya mao ang gikanan sa tanang bakak. Nagpuyo ang mga kalibutanong tao ingon nga ang yawa nagtintal pud kanila ug sa pagtapos sa kalibutan sila naglaglag sa kalayo sa impyerno. Sa kasakuhian ang mga nagtuo kinsa gitawag nila gamahan ang Dios mo'y magapuyo sa kalangitan. Ang pamilya diri sa kalibutan dili nato makauban sa langit nga kahangturan kung sila wala nagatuo sa Ginoo. Human sa tong kinabuhi nining kalibutan na ang langit nung gingharian ug ang impyerno bulagon gayud na ug ang agianan niini kay lahi ra gayud. Sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 48 hangtod sa 50 usab nagaingon, mitubag si Jesus kaniya. Naibaluan mo ba kung kinsa ang akong inahan ug mga igsuon? Unya gitudlo niya ang iyang mga sumusunod ug mingon, mao kini sila ang akong inahan ug mga igsuon. Kay si bisan kinsa nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Sa pag-inat sa iyang mga kamot paingon sa iyang disipulo, aniya akong inahan ug mga kaigsunan. Kung kinsa tong nagasunod sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit, siya akong anahan og mga kaigsunan. Ang Ginoo kita nasayod nga kadtong mga magtotoo nga nagtuo sa Ginoo mao kini ang mga tinud-anay nga pamilya nato ug nagapuyo sa gingharian sa kalangitan hangtod sa kahangturan. Pero wala na pasabot nga dili nato higugmaon ang atong mga ginikanan o mga kaigsunan niining kalibutan na.
Siyempre kinahanglan po gayud nato silang higugmaon o galagaran. Pero kining gugma dapat gayud espirituhanong gugma nga sakto sa pananawon sa atong Dios. Kung ang imong pamilya nagpasipala sa Dios ug pagsanong nimbuhat sa kabaliktaran sa kabubuton sa Dios, dili na siya tinudanay nga gugma nga atong sundon. Pananglitan kung ang inyong ginikanan ning ingon kinahanglan kun imong tabangan sa duty nga trabaho karong Domingo. Busa ayaw sa ug adto sa simbahan. Kana kinahanglan ba gayud natong tumanon? Unya usab kung anang imong biological nga igsong lalaki nagkomitar og sala ug sultihan ka nga makomitar pod og sala nga malipayon kayo nagbuhat og dili maayo nga butang kauban sa iyaha, imo ba siyang paminawon nga makapahimuot sa iyaha? Dili ni siya gugma pero mao ang dalan sa kamatayon. Mao nga sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 37 nagaingon, apan ang nahigugma sa iyang amahan ug sa iyang inahan labaw pa kay kanako dili angay kanako. Ug ang nahigugma sa iyang anak labaw pa kay kanako dili angay kanako. Siyempre kinahanglan po natong higugmaon ang atong pisikal nga mga ginikanan. Dapat usab nato silang higugmaon o galagaran sa tinudanay. Unya kung ikaw na higugma sa imong mga ginikanan ug membro nimo sa imong panimalay ug sa kadaghanan dapat usab nimo silang i-evangelize ug sangyawan o aron sa gayud sila nga maluwas ug makatuntong sa langitnong gingharian. Imong pamilya dapat tinudanay nga pamilya kinsa na puyo sa gingharian sa langit nga makauban sa kahangturan. Sa ikatulo nga asoy sa kinalasang pulong nga gisulti diha sa krus kay nagsakop pa sa gugma ni Jesus kinsa buot nga i-comfort ang masulubong kasing-kasing ni Maria. Unya usab gusto gayud niya pahibaluan nga kita luwas na nga nasakop na gayud kita sa gingharian sa langit ug ang atong tinudanay nga pamilya kay anang atong tinudanay nga kaigsunan diha sa atong pagtuo. Sunod ang ikaapat sa kinalasang tugon diha sa krus makita sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 46 kini nagaingon, pagkalas 3 sa hapon misinggit si Jesus sa makusog. Ili lema sa baktani. Nga ang buot ba ipasabot, Diyos ko, nganong gipasagdan mo ako. Kung atong lang tawon sa Marcos Kapitulo 15, versikulo 25, mga alas 9 kadto sa buntag dihang gilansang nila si Jesus sa cross. Ang ikatulo sa oras makakabat sa alas 9 sa kabuntagon. Busa sa dihang nikabat na sa ika-9 ka oras, kini nagapasabot nga si Jesus nakasinati og mahapdusong kasakitan diha sa cross. Adunay uban nga wala nahisabtan ang kining pulong ni Jesus nganong gipasagdan mo ako. Og sila nakasulti nga si Jesus nagpakita siyang pagkahiubos og pagkahimangmod batok sa Dios nga nasanati og bantugan nga kasakitan. Pero si Jesus wala ni tuaw sa Dios sa panghimangod o pagantos. Si Jesus buot masayod og unsang nitabo maski kaniadto siya ning abot niining kalibutan na. Og siya nasayod sa kasakitan sa krus usab. Siya gihapon ni voluntaryo sa pagpili sa pagtapos sa providensya sa Dios diha sa krus. Si Jesus wala gyud nagsubo kaniadto sa dihang ang tanan nga kasakitan natapos na. Pero ang labing mas importante ang espirituhanong pagsabot hinuon. Una, sa dihang si Jesus sing sulti niini siya mituaw sa makalanog nga tingog. Tuod si Jesus wala nagaykusog nga motuaw, siya gipangutana sa laing-laing dapit sa tibok kagabihon og gidagmalan og pagayo. Iyang giasa ang mabugaton nga krus ug dayog saka ngadto sa Golgota. Kadaghanan na usab siyang natumba. Sa kini nga kondisyon, isiya igalansang ug isiya bitayon dito sa Golgota sa ika-6 ka oras, pagpaagas usab sa iyang dugo. Busa kini lisod kaayo nga maski sa pag-ingon nga mahinay nga pulong, pero sa pagkakaroon siya ning tuaw sa mga kusog nga tingog. Kay kini tungod kitang tanan nga nakadungog niining mga pulunga, kay gayud natong maamguhan sa espirituhanon ang pasabot. Buot na Jesus ang tanan makadungog ug makaamgo nganong si Jesus gitalikdan man sa Dios ug nganong alaot siyang gilansang karon. Si Jesus kumpletong gitalikdan sa Dios samtang siya gitunglo sa pagbitay diha sa krus. Ngano man ang kadaghanan nahimo mang makakasala. Kini gitubos gikan sa atong mga sala. Kitang tanan na destino sa nga talikdan sa Dios gumikan sa tunglo sa balaod. Si Jesus nakadawat og katungluhan alang sa kadaghanan kanato og gitalikdan sa Dios tungod niini. Sa pagaluwas kanato kinsa kunsan nagpadulong sa impierno, imbis nga kita giyahan sa gingharian sa langit, si Jesus nagpakamatay para kanato. Tungod buot ni Jesus nga kitang tanan makaamgo sa pagpasabot niini. Si Jesus makusganong mingtuaw sa makusog nga tingog. Mga higalako diha ang Kristo. Sa Biblia, sa dihang si Jesus ning tawag og ning duso sa Dios, kanunay ning isulti nga amahan isip usa ka mapanggaon nga anak. Ug sa diha ang mga tawo nagsugod na sa pagtuo ug pagsunod usab sa pagampo, ilang tawag nila niini Dios. Ug usama usab sa pagtubo sila mga pagtuo, sila magsugod na sa pagsulti nga Dios amahan o amahang Dios. Tungod kay sila nagatuo sila silang kasing-kasing nga ang Dios kay ilang amahan, natural nilang ipahagay ang pag-ambit sa pagsulti nga amahan ug kinsang kadtong adunay lawom nga gugma sa Dios ug sa pagkumita sa iyaha dili gayud makasulti og Dios kay ang ilang tawag
niini kay amahan or Abba Father. Tungod kay siya mapanggaon og maparaygon nga amahan, dili gyud ni nila tawgon masig Dios. Ang pasabot niini aduna sila personal og hinasa nga relasyon ngadto sa Dios. Pananglitan, atong tawgon ang anak sa presidente sa dako nga negosyo nga mo'y nagtagiya sa kumpanya. Nya sa opisyal nga okasyon kini iyang anak tawgon ni siyag presidente. Pero sa pribado nga lugar, iyang tawag niini kay amahan. Kung kanunay niniyag tawgon ang amahan ang presidente sa pribado nga okasyon, ang relasyon sa anak ug sa amahan kay malagmit kini nga dunay kahilubungan. Sama pud ni siya sa magtotoo nga nag-interact sa Dios. Kadtong mga kabataan nga nahigugma sa Dios ug ning bahin sa ilang balatian nining mutawag sa Dios amahan. Pinaagi sa pag-ambitay sa diya sila moampo. Pero sa dihang opisyal sila nga nag-ampo para sa meeting o sa serbisyo, ilang itugyan sa kadaghanan kinsa adunay kalahian sa pagsukod sa pagtuo, so mas labing ang ayang tawgong Dios o amahang Dios. Si Jesus kanunay niyang gibahin ang iyang kinalawman nga gugma sa Dios ingon nga iyang anak ug sa dihang siya moampo. Kanunay niyang isulti amahan, pero sa karon nga kasulatan ilabi na nga nag-ingon si Jesus og dakong Dios. Unsa ang orason nganong ning-ingon man si Jesus og akong Dios instead nga amahan? Kay tungod si Jesus ning tawag lamang og Dios sa lugar nga makakasala kinsa gitunglohan. Si Jesus gibitay diha sa krus isip usa ka makakasala. Iyang gidala ang tanang mga tunglo sa katawan alang-alang sa kadaghanan. Ang mga kasala dili angay mogsulti og Dios kinsa nga balaan amahan. Busa sa kini nga sitwasyon kung asa si Jesus natalikdan alang sa mga kasala og gibitay diha sa krus. Wala siya nag-ingon og amahan. Pero Dios, sama usab pud kini sa imo. Kung imong agkuon ang imong pagtuo pero napabilin ka sa pagkamakasala, dili ka moingon sa pagampo isip anak sa Dios. Dili maisugon nga motawag Dios amahan samtang ikaw nagbuhat. Bisan og ikaw nagpuyo sa kabubuton sa Dios pero sama sa kaaway sa Dios yawa sa tanas nagtintal sa imo, ikaw dili pagailhon nga isip usa ka anak sa Dios. Si Jesus natalikdan imbis ang makakasala bisan siya dili makakasala og dili lamang nga anak sa Dios. Og sa makadiyot niini dili siya makasulti og Dios sa amahan. Atong amguhan ang rason nga siya nasalimuot sa tanang himaya sa kalangitan og natalikdan sama sa mga makakasala. Si Jesus makusganong mituaw og pag-ayo. Huna-hunaa kung imong speaker si Jesus sa imo diha sa cross. Nasayod ba ka nganong ako nasalimuot? Natalikdan ko tungod na gigugma kaayo tika o gusto ko masayod nga ka nga gitubos tika gikan sa imong mga sala. Buot ni Jesus kitang tanan masayod sa kamatuoran. Ubang rason siya mituaw sa makakusog tungod kay daghang mga tawo napadulong sa kamatayon ug paghigala sa kalibutan. Maski bisan ang Dios nihatag sa iyang naginusarang anak o anak sa mga kasala ra gayud. Siya nang tuaw sa makakusog tungod kay buot niya nga kita makaamgo sa rason nganong gilansang siya sa cross. Ato siyang dawaton isip usa ka mangluluwas ug aron kita makakuha og kinabuhi. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Karon si senior pastor nagasulti sa ikatulo ug ikaupat kaasoy diha sa ikapito sa kinalasang pulong diha sa krus. Sa ikatulo babay aniya imong anak ug aniya imong inahan. Pinaagi nining pulunga si Jesus buot na sayod nga kita dapat makabalo mahitungod sa tinudanay nga pamati sa espirituhanong hingsakop sa anak sa Dios. Buot kita niyang masayran sa ang orinal nga puluyanan nga anaa sa gingharian sa langit ug ang atong tinudanay nga mga kaigsunan sa pagtuo. Ang ikaupat nga asoy mao ana, amaan amahan nganong gitalikdan mo ako. Kining dapat natong maamguhan nga si Jesus nagpakamatay aron sa pagluwas sa atong mga sala ug giyahan sa pagbiya sa atong mga sala ug modayon sa pag-adto sa agianan sa kinabuhi. Kung ikaw nagatuo sa imong kasing-kasing nga si Jesus nga natalikdan ug namatay diha sa krus tungod sa atong mga sala, dapat dili gayud kita maharuhay sa pagpakasala sa makadagan pero nagpuyo sa kinabuhi nga kalahian ug balaan. Sa kana nga paagi dapat gayud kitang mamahimong anak sa Dios kinsa nga motawag kaniya og amahan. Usab dapat gayud giyahan kita sa gianan sa kaluwasan. Daghang mga kalag nga nasalaog nagpadulong sa kamatayon wala masayod sa kamaturan. Si senior pastor nagawhag nga imprinta ang mga pulong ni Jesus ug mga puyo sa kinabuhi nga angay sa mga pananawon sa Dios. Si senior pastor nagaampo ana binaagi sa pagbuhat niini, ikaw makatagamtam og maharuhay sa Dios sa Ginoo nga labing mahimayaon nga maharuhay sa lugar nga gingharian sa langit. Amen.